ay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga day migo, ready na diha, maminaw na ta diri sa tong programa nga maghatag kinimo og dugang impormasyon ug kahibalubahin sa pagbaturog maayong panlawas. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing kini para sa EXL Health Trivia. Oops, una, tamo pa dayon siguraduha. Ayaw kalimot sa pagtumar sa milagroso. Di kalidad nga EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga puno sa mga nagkalain-laing klase sa halamang gamot ug bitamina sama sa makabuhay, malunggay, guyabanon, neem, garlic plus, mangosteen, turmeric, ashitaba, vitamin C, sodium ascorbate, vitamins B1, B6 ug B12. Gila kining immune booster, detoxifier, antioxidant, natural pain reliever, natural antibiotic, anti-inflammatory, cancer healer, anti-malarial ug anti-tuberculosis. Dirita sa atong hisgutan karon ang bahin sa tiyaang gubat nga nailhan nga epektibong halamang gamot nga rekomendado sa Department of Health sa nasud nga safe gamiton og tambal sa mga sakit sa tiyan, allergy, luas, kabag, ubo, pagsigi ug bawa sa hugaw, dysentery, eczema, gastroenteritis, pagpangatol, pagpanghubag, scabies, mga sakit sa panit, mga samad ug ang luas. Aduna kini anti-allergy, antibiotic, analgesic properties. Ang pagprepara sa tiyaang gubat isip tambal, magdukdok og tunga sa tasa nga dahon sa tiyaang gubat. Haluan og duha ka tasang tubig. Pabukalan sunod sa 10 to 15 minutes unya. Na-cover ang lutuan ha. Pabugnawon sa laon ug ibutang sa pitsil mao na ni ang inumon tibuok adlaw. Ang paggamit sa tiyaang gubat nga decoction isip siya mo inom og usa ka tasa tulo ka beses kada adlaw isip panghugas usab ihugas kini sa apektadong parte sa lawas isip pangmugmog kung sakit ang ngipon o di ba kaha sa luas. Ug sa atong pagbalik mga mig, sa ato usab nga hisgutan ang bahin sa colic o kabag, unsa hinungdan niini ug unsa ang pag-alibyo niini. So, atangi EXL Makabuhay Plus for God's Glory. Nata karon diri sa Tagum City, Barangay San Miguel. Natay isa ka igsuon gagamit sa EXL Makabuhay nga magpamatuod nga epektibo kini o makagarantiya gyud siya nga ang EXL Makabuhay grabe gyud siya ka epektibo diha sa mga sakit nga ilang gibati. Karon para mas maklaro nato unsay na experience ni Arlene Atrehenio, Arlene Atrehenio, 38, 38. Barangay San Miguel, Tagum City. Unsa to ang alibyo nga nabenepisyo nimo sa EXL Makabuhay? Pero meron ana sir, kada mata nako sa buntag, kapoy man, kulang na kong tulog. Nakadungog ko sa radyo, kada 5:30, kang dokbray, nag-inom ko, so karon okay lang akong pamati. Paminsargaan na pagmata, okay na dyan siya. Unsa man imong sakit ato te? Luya lang siya nga, kulang man akong tulog. O niya, murag, duka, pero paminte niya. Ang isa po na ko kan kanang akong pagbawas. O isa po na nga ako ang mga ginabati nga tag 3 days, tag 4 ka adlaw. So pag inom na ako ana, murag naa jud siya alibyo sir kay everyday naman ko gabawas. Unya ka ganin te sa ato ganing istorya, di ba? Naka-experience mo day ang imuhang anak ni ini sa kaayuhan o kaepektibo sa tuang EXL Makabuhay. Oo sir. Unsa day gibati sa imong anak? Una dato sir, bali kanang gabi una, akong anak ga sigig hilak ngano maning bataan ni gipangutanan nako ningon siya nga sakit daw iihi. Gi kuan nato sa akong bana kay wala pa man may idea sir. O ko nga kuanan sa siguro pa imno natog tubig. And then gibutangan niya og basa nga tela iyahang puson. So puno na relax ang bata, gabi na sir. Sa buntag at abi na mag okay na tanan. One time ato na nga tumig downtown kay nami gipalit dito sir kay nihilak naman pud ang bata. So nagdali-dali mig uli kay gitawag nako sa akong bana naghilak kay ngano man kabi nga sakit ihi ni balik ang sakit. So naaman mi time naaman mi ato sa perpetual. Nagpalit kog isa kay XL. Pila edad sa imong anak? 4 ka tuig sir, babae. Giunsa nimo ang pamaagi nga mapainom to imo ang bata?
Ininit nga tubig, sir, 1/4 sa glass, and then tunga sa capsule. Then gimix na ako to siya, so init-init pa. Duha ka kutsara akong gipatake dayon siya. Isa ka baso nga tubig. After ato, sir, nakaihi ng bata, daghan kay tinaw nga ihi. Gikan sa imong pagpainom te, pila ka minuto ni epekto ang EXL makabuhay sa imong anak? Pero ingno na to, sir, nga 5 minutes or ingana. Wow, grabe. Opo. Kung kinsa Opo, kay ngalan sir. sa imong anak, ma'am? Cloudstar. Sa tanang naminaw karon, i-try ang EXL Makabuhay Plus. I-try ninyo. Kami karon Makabuhay family na okay na experience ang gani ni sa ko igsuon kay ako apod siyang giingnan nga. Nang i-take pod ni nang kay natoy one time nanawag siya init ang lawas. Duha ka adlaw siya absent. Kami ana igsuon suod man me. Siya ko nang kumusta man ka? Wala lagi katubag sa kung tawag siya. Kapoy kulin ka nang lain kong lawas ko. Take Makabuhay Plus. Palit ana nang duha ka buok. So palit siya, sir, duha iyang gibalit. So to pagkagabi, sir, iyang gitake. Pagkabuntag naka-duty jud siya, gaan iyang lawas. After pila ka minuto pag inom niya ato, sir, nagbawas siya. Tingdaghan na nga murag toxic niya. Sige siya pangihin ko nga okay ra na nang kay ginarelease to niyang hugaw sa imong lawas niya. Take lang ka og daghang tubig. Daghang salamat sa produkto nga EXL Makabuhay Plus. I-try jud ninyo pati sa inyong kaugalingon. Mabilib ninyo okay ni nga produkto. Makabuhay! Padayon ka mong nagpaminaw din sa atong programa nga maghatag kaninyong dugang informasyon bahin sa pagbatulugban panlawas. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga gamagikan sa puro og natural nga mga sangkap nga maka-improve sa blood flow ug brain function, maka-improve sa metabolism, mubatok sa kakapoy ug stress ug sa cancer. Produkto sa EXL Life and Herbs Nutraceutical. Atong hisgutan ang bahin sa kolik ug kabag, ang pagsumpong-sumpong sa pagsakit o paghilab sa tiyan. Ang gitawag nga infantile colic mao ni sagad masinati sa mga bata nga nag-edad 2 weeks hangtod 4 months. Mga sintomas sa colic o kabag diha sa mga bata nga kung makasinati niini sa gabi magsigi ni siya hilak di ka kasabot nganong naunsa man ni makasinati og panakit sa tiil. Hinungdan sa colic mao ang presensya sa mga indigestible food kana mao nga wa pa natunaw nga hinungdan ang magka contraction sa intestinal muscles. Ang infantile colic gilambigit sa hangin nga mosulod din ha o sa paagi sa pagpakaon sa bata. Wala may gitudlong hinungdan nganong nagkakabag apan gilambigit kini sa wala matunaw nga pagkaon. O di ba kaha sobra ang gikaon o di ba ka gigutom ras kini way kuan hangin ra puros ang naasulod sa tiyam. Gitudlo sa hinungdan sa kabag mao ang posibleng allergy sa gata sa baka bisa na ang bata nga kaning gi-breastfeed. Unsaon nga maremedyohan ang colic o kabag? Labing maayo kung pangitaan og mga maayong posisyon ang lawas aron nga mapawa ang pagsakit hangtod nga hingpit na nga mawala ang sintomas. Og makatabang usab ang hot water bottle. Ang pagpa-burp importante aron nga ang katong hangin na nagpundo sa iyahang tiyan magawas to siya. Maayo usab nga muhaton panahon sa dunay kabag alang sa mga hamtong moinom og tubig gikan sa gipabukalang dahon sa tiyaang gubat. Usa ka tasa 3 ka beses kada adlaw. Labi pang maayo kung mutumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement kada adlaw. Makapahimsog, makapabaskog, makapaabtik, makahatag og maayong panlawas nga layo sa balatian o makapataas sa life. Para sa mga dugang kasayuran o informasyon, tawagi lamang ninyo ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Ug syempre, una ta magbiya-biya, usa ka bulawanong pulong na usab atong hinumduman. Kirot logikan susulat ni Pablo nga apostol ngadto sa mga taga Filipos, Kapitulo 4, versikulo 6, ayaw pagkabalaka sa bisan unsa. Apan diha sa matag butang, pinaagi sa pag-ampo o pangaliupo, uban ang pagpasalamat ipahibalo ang inyong mga hangyo ngadto sa Dios. Remember, dili kumpleto nga atong adlaw og kinabuhi kung wala ang Dios dinhi sa atoang kasing-kasing. Hangtod sunod higayon na usab mga friends, uban-uban gihapon ta kanunay. Ako ang inyong Ate Ging dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas, kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay.
Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434 sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Our friend, our neighbor, Radio Natin.